Ang among silingan nagluto sila og binignit. Ang bisulog ang gabi wa tarungan nilagpanit. Ibulag sa init ang landang tungod kay paughon. Niligid-ligiran sa mga iro nga kagiron. Sa giluto nga binignit ang pura ang naguol. Imbis hinog nga saging hilaw noon nang gisagol. Tungod way kalubin ang ilang mata pagkaigmat. Silingan dilipat-lipat ang lubi kay gikawat. Kung sila na problema tungod kay walay kaguran. May langgani kay likon pa ilahang mga bagang. Pagkatibay pagkabrandit sa ilang asalaan. Ang dugay nang wala malabhi nga brief sa tiguang. Binignit mo diha kay librera. Binignit mo diha kay librera. Binignit mo diha, binignit mo diha, binignit mo diha kay librera. Librera, binignit mo diha.